Hello mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matanon. Okay guys, dito niya August 10, 2022. Agkaron di ay Wednesday niya ikaduhang adlaw sa papanghatag og pensyon sa senior ug citizen diri sa lungsod sa Matanon. Maunig mga barangay nga panghatagan karong August 10, 2022. Ang barangay San Pedro, ang barangay Itom, ang barangay Caridad Sur, barangay Punong, barangay Monte Alegre, barangay Agtaglibas Imilda, og Tagos, og barangay Timblansa. Maunig panghatagan karon sa ato ang senior citizen beneficiary sa ilahang pensyon nga aron malipay ang mga senior diri sa lungsod sa Matanon. Okay, ako mang hinaot nga maghayo sa kita kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan sa tong lungsod. Okay, maadto ta sa area kung diin kanang nanghatag og mga financial assistance or pensyon sa mga senior ug citizen. Iko pipi andam mutabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sana. Okay, ako mang hinaot nga ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Okay, moadto ta kun diin ang hatag og financial assistance sa barangay o sa senior ug citizen diri sa lungsod sa Matanon. Okay, atong i-shout out dayon matong mga kauban sa trabaho guys. Okay, moadto ta guys kun diin ang hatag og financial assistance sa senior ug citizen. Ikaduhang adlaw sa papanghatag og pensyon sa mga tiguang or senior diri sa lungsod. Okay, moadto ta guys kung diin ang hatag og mga financial nga assistance sa mga senior ug citizen diri sa lungsod sa Matanon. Atong duawon kung asa dapit pagpanghatag og mga kwan ang i-open guys. Okay, ini guys 101 guys niya. Okay man. Okay, mauna yung area. Hindi. Okay. Dala guys. Mga guys na, mauna yung area kung diin ang hatag o financial assistance sa mga senior o citizen. Okay. One guys anya one. Guys. Okay. Okay, mao to. Pusilong ta guys kay Uwan. Okay. Guys na gym sa nani sa likod sa sa munisipyo guys. Ang gym sa kuan lungsod sa Matanon. Mao na. Uwan mo lagi dita ka kuan nito. Dita ka istorya kay maikot daw Uwan. Okay. Ako mang hinaot nga magtinabang ngay kita kanunay alang sa kayuhan sa lungsod ug kalambuan sa atong lungsod. Okay, ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Iko pipi andam mutabang sa lungsod ug moserbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matanon. Ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalong maisusi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, thank you og ako mang hinaot nga magmalipayon ang mga senior nga gipanghatagan og mga pensyon diri sa lungsod sa Matanon. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.